Hello mga kabalanon, mga adlaw kaninyo. Kini nga video akong i-share kaninyo kung saan nato pag baligya ang atong mga manok nga dili ta markansi o dili ta malugi. Mga kabalanon, kung plano pa ka nga magbuhi og manok, para imo kini nga video mao nga stay tuned. Mga kabalanon, ang paagi nako sa pagbaligya sa akong mga manok depende kini sa ilang klase, kay lailahi man ig klase nga akong mga manok. May Siamo, Asil, Basilan ug Bisaya ug mga crossbreed na nga manok. Kasagaran ako nga pagbaligya sa mga manok nga Asil ug Siamo, Basilan, binuok lang mga kabalanon natong pagbaligya. Ug sa mga Bisaya ug sa mga crossbreed na, labi na sa crossbreed na sa kaber, atol nang gikuan, atong ihaw na lang ug atong ibaligya sa merkado, kay mas lamang ug inihaw na atong ibaligya sa merkado kay makapresyo ta. Para na yung mga kabalanon, usa ni siya ka kabir Basilan, ang kabir ang amahan, Basilan ang inahan. Ang style nako sa pagbaligya ni mga kabalanon, ako ni siyang kuan, ihawon na laman ni. Kay ato ning ibaligya og 180 ang per kilo kung buhi. Dugi kaya ta. Kay ngano, gikas pagpiso, ako ning gigam ato ning dako. Kay ibaligya na og 180 na to, 180 per kilo, murag dugi kay ta. Siyempre mahal ang tuktok sa manok. Mga kontrada mga kabalanon, ihawon ako ni. Ako ning ibaligya sa restaurant nga inihaw na. Mao rin ang kontrada mga kabalanon para makaganansya kita sa tong mga manok. Ug sa kaning mga manok ako nga Asil ug mga Basilan, lahi ang pag-style sa ako pagbaligya ni mga kabalanon. Kani sila ibaligya na ni sila og binuok lang gikan sa piso antod sa pagdagdag ko na ana na kung birada nila og baligya. Lahi sa ani nga klasiya sa manok, nagmanaglahi man sila klase. Kani lisod man ta ni makabaligya og ginuok sa tong mga mamalitay, kay ubos man siya klase nga manok. Mga akong trada ni ihawon na raman, ato na ibaligya to sa restaurant. Pareha sa mga Bisaya, pure Bisaya, nga naon na to na pag-technique para makaginansya ta. Dili ta malugi sa atong pagpamuhi. Mga kabalanon, kuyugi ko ninyo kay magbaligya tag manok karon. Mga kabalanon, no? Ito yung baligya ni karon sa merkado.
tayo manok te. Te. Sune. Ano, 1.3. Maro sa lasa nga dako. Ako ba na magagmay na. 50 na lang eh. Okay lang. Kabayad, bakuha nila. Siyempre hindi ko bayad. Ikaw, kayo man. Ano ra mga kabalanon no? Ang usa ka manok katong mga kabalanon nahalin og 550. 1 2 3 4 5 550. Wow! 550 ang halin mga kabalanon. Okay kayo atong pagtumuhig manok kung ngani atong mahalin mas kita do atong ligya kanay ini hawdaan kay makapresyo mo tag mahal. Dire naman ta kutob mga kabalano no. Naot nga mo'y gamay na katunan sa atong video karon sa ato pagbaligya nga atong mga manok nadita malugi. Shout out tayo ni Native Kanoke sa asa ba ninyo Hawaii sa Talibon ba na bay? Kumusta? Kuya Mar TV Idol, salamat sa pagtanaw Idol. O ni Joy nga looy tambayan diya sa Pitugo, Zamboanga del Sur. Sir, salamat sa pagtanaw sir. O sa tanan na lang atong mga silent viewers o atong mga subscriber, shout out ninyong tanan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. O katong wala pa maka-subscribe, palihog mo subscribe o click the notification bell para perminti mo ma-update sa atong sunod pa nga mga video. Daghang salamat mga kabalan.